Kini nga video ni Pastor mga kaigsuonan nga akong ipadungog sa inyo ha. Dugay-dugay na ni nga video. Iyang giatake, iyahang gikomentaryohan ang pagsaulog sa kalag-kalag o pamisa sa mga nangamatay sa simbahang Katoliko. Ato siyang paminawon, human ato ning tagaan o komentaryo tubag ang iyang mga pamahayag. Atensyon mga higala, mga kaigsuunan, ilabi na sa akong mga kaparintihan kay galaan nga mga Katoliko o mga basher na ko nga mga Catholic Faith Defender. Pipila ka oras gikan karon mga higala, magsaulog na pud sila sa gitawag kalag-kalag o pamisa sa mga patay. Magbaha na pud ang katawhan padulong sa ilang minteryo o ngadto sa ilang simbahan. Mubayad ngadto sa ilang pari, mubayad ngadto sa pari o magpamisa para sa mga patay mga kaigsuunan. Basahin ko nagkukusa ka bersikulo sa Biblia diha sa bagong tugon nga ang atong Ginoong Hesukristo nagsugo nga pamisahan ang mga patay aron malangit. Kini mga Catholic Defender pasanginlan ta kita kuno ng warta. Kasi panabi nga mga pastor kuno ng warta. Tinuod man kuno mga pastor nga mga kulurong o mga kultog-utog ng warta. Pero ayaw may ipagan mga kaigsuunan. Ayaw i-generalize kay klaro ang pag-istorya karon pila ka mga adlaw, pila ka mga oras kan karon. Mubahan na po ang kwartas katawan para pagpamisas patay, mubayad ngadto sa pare. Aron ipamisas mga patay, kung naamang galing mabasa nga nagsugo ang Dios o ang atong Ginoong Hesukristo. Mubalik ko sa pagkatoliko o mag-Catholic Faith Defender ko. Unta mga higala magmata na mo karong panahon na tungod kay atong kinabuhi mo bora kayo. Dili madalag kwarta ni. Dili madalag pamisa ni atong kinabuhi mga kaigsunan tungod kay ang kaluwasan, tagsa-tagsa. Kung gusto kang maluwas, inulsuli mo mga sala, ihalad sa Dios ang imong kinabuhi ug dawata sa Ginoong Hesukristo. Okay, ato ang tagaan o komentaryo ang pamahayag ni Pastor batok sa pagsaulog sa simbahang Katoliko sa kapistahan sa mga nangamatay. Ang iyang challenge, basahan daw siya sa Biblia. Unya namili siya sa bag-ong tugon. Kung naabay mabasa nga misahan ang mga nangamatay. Ang atong tubag wala sa bag-ong tugon, Pastor. Naa sa karaan nga tugon. Ang termino gigamit is pag-ampo. Kung ang imuhang gipangita misa, diha sa misa na diha ang pag-ampo. Atong basahon mga kaigsuunan ang karaan tugon. Kaya nangita siya o nakasulat sa Biblia. Lamang ang iyahang gipangita dito sa bag-ong tugon. Namili pagyod. So dinhi sa karaang tugon atong mabasa sa ikaduhang Makabyo 12:43 tamag sugod. Giingon dinhi nagpaamot usab siya gikan sa tanan niyang mga tao nga mikabat og 2,000 kasalapi nga plata o gipadala kini didto sa Jerusalem aron gamiton alang sa usa ka halad alang sa sala. Si Judas naghimo niining hamili nga butang tungod kay nagtuo siya sa pagkabanhaw. Kung wala pa siya magtuo nga ang mga patay mabanhaw, usa unta kabutang binuang og walay kapuslanan ang pag-ampo alang kanila. So dunay pag-ampo alang kanila sa mga nangamatay. So natay mabasa, Pastor. Unya giklaro pagyod nga nag-amot sila og salapi para gamiton sa paghalad o pag-ampo. Busa ang imong pangutana natubag naa sa Biblia pero ang imong giingon nangita ka og imong kaugalingon nga pabor sa bag-ong tugon. Wala sa bag-ong tugon pero naa sa karaan nga tugon. Unya matud pa nimo kining gitawag og pangwarta ni sa simbahan. Wala ka masayod, Pastor, nga si San Pablo mipahayag man ang nag-alagad sa templo mabuhi sa templo. Ang ibaya din ha para sa
mga pagampo misa sa mga nangamatay dili man na para sa pari lamang, kundili para na sa simbahan. Una na diha ang gitawag kuhaon ang sweldo sa mga lumilihok sa simbahan, mga empleyado. Ang bayad sa janitor, paghinlo sa simbahan. Ang bayad sa kuryente. Ang bayad sa tubig ug uban pang mga miscellaneous fees nga gamiton diha sa simbahan. Mo nay purpose niya na. So kanang giingon nimo nga pangwarta, kung pangwarta pa na mga kaigsuonan, dili unta may isgutan sa Biblia nga nagpaamot. So naa may giingon nagpaamot si Makabyo og 2,000 kasalapi nga plata. So biblical da ini nga mogamit kitag kwarta para sa serbisyo sa atong kaparian. Kay kung dili nato tagaan og kining gitawag og amot, unsa may ipalit nila og makaon, bisti og isuhol sa mga empleyado. Busa kining giingon ni pastor, usa lang kini ka gitawag og atake niya sa simbahan. Kay wa man siya makabasa nga naa di ay sa simbahan. Gani ang paghandom sa mga nangamatay naman na sa Sirach City 33. Giingon man ni Propeta Sirach, sa mga buhi ayaw ninyo kalimti ang paghandom sa mga nangamatay. O gihandom sa Katoliko, Nobyembre 1 ug 2 ang tanang nangamatay. Mo ni atong reaksyon, daghang salamat og mayong adlaw kanaton tanan.